Aksyon Balita! Agriculture program diri sa Tanhay, sir. Amo gining ipangusgan by 2023 gahenta og pundo para mopalit og yuta sa bukid. Kaya atong i-develop ang namay dahang yuta ditong bakante. Pwede nato ma-negotiate sila para atong pagtagad ang atong kakao, abaka o rubber tree. So anang napita dako kaya na ikatabang sa mga farmers dito sa bukid. Taga-tagaan na to sa pabor niya karon ni amo na gahinan para 2023 nga kwan. Para pud sa kwan gitagaan pud nato focus ang rice, ang corn, itong mga high value crops. So pinagi pud sa suggestion sa atong agro-tourism consultant si Mr. Nestor Villaflores. Taas na juga kayo kasi natian kabay agriculture. Posible dako jud ikatabang ang gobyerno sa Tanhay sa mga kaigsuon nato dito sa bukid, labi na itong mga marginalized farmers gyud. Humay, okay, humay unya mais, ang tubo, okay ra po ng tubo pod. Dayon mo lagi na itong akong gisulti kanina, ang kakao ato yung i-enhance ang kakao. Dayon itong abaka o rubber tree. Aksyon Balita!